Alright, we're getting ready for the blessing. With the lights on. I'm not sure where I'm supposed to stand. Oh, there's the family. Bangun kaya mulai sabun sabar kuat. Mana situ-situ ning kuat. Hai. Berat ya. Berat. Ali mari dulu mari bang. Okay na ta? Palihong balito ka ta na? Sulong ka mo nga malipayo sa balaan nga altar sa Diyos ang nagbuhat sa tanan ang labing makagagahong narigunta ang Diyos sa tanang takna kay kining tanan iyang manghihak pakwiran ka patagan o kadagatan awitan ka ang Ginoo ang hari sa tanang katawhan unang Diyos sa kanunay. Alleluia, Alleluia. Sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo mananalin. May Santos Kamisa, ato iabis sa mamakampo, ang may intensyon sa pagpakuna, pagturangan family, labi na ako sa anong mabakapo at ang kaparintihan kay galaan na ang mga sakit, madunay mga problema o dahil ipas ka ni mga tungulong. Usa kayo sa nakang pagpaupos, pag-inusok kita sa akong mga salat. Kitang tanan may God, nagakumpisan ko sa Diyos nga magagamap sa tanan, kung kini niya may suon, na nakalapas na kuya mo, sa una-una sa punong sa buhat, kung sa walang pagbuhat sa kinahalang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Usa na namuyo ako kang Santa Maria kanunay uyay, sa tanang bakit ng mga santos, kung kaninyo mga isuon, arin akong iapro sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ang tapita sa Diyos nga makagagahom sa tanan, ug pasaluon sa atong mga sana ug dadon na dagdaniya ato sa kinabuhi tayo. Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Himaya sa Diyos dito sa langit, ug kadani sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos Ama makagagam sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadamay kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya
sa Diyos dito sa langit. Ginoong Heso Kristo, bugtungan at sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw ang nagawag pangsasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuo sa Amahan, nawatang ang pagamuyo. Ibaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon mo, Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diyan sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, o Amahan, iusahan kami sa hunang-hunaw sa kasing-kasing. Dili sa mong maalang sa iyong isugod ka na mo sa among tinguha, alang sa iyong isaan. Dining kalibutan nga nagkausap-usap, tabangin kami pagpangita sa mabutang biliyon nga magdala ka na mo sa matod nga magalipay. Kinamagi pangayo bilang isang Ginoong Heso Kristo imong anak, nga buhi ang hari magkalimog sa Espiritu Santo, Diyos na sa hangtod sa kanturan. Palihog magingkod. Salmo responsoryo ng atong tubag, tagamtama o tanawa ang kaayo sa Ginoo. Atuna, tagamtama ang tanawa ang kaayo sa Ginoo. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang pagkaig ania kanunay sa akong baka. Pahimayaa ang akong kalat diha sa Ginoo, ug mapaubsanon makadungog kanako ug malipay. Tubag, tagamtama ug tanawa ang kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo nagatanaw sa mataro ug nagapatalinghog sa ilang mga singgit. Ang Ginoo nagasudya
sa mga nagbuhat ug dautan aron dili na sila minumduman sa yuta tubag tagamtama ug tanawa kaayos sa Ginoo. Sa pagsangpit sa matarong namati kanila ang Ginoo ug sa tanan nilang mga kasakit giluwas niya sila. Ang Ginoo naduol sa gisulay nga tawo ug sila nga naguol sa espiritu iyang giluwas tubag tama ug tanawa kaayos. Daghan ang mga kaguol sa tawo nga matarong apan niining tanan ang Ginoo nagapalikawas kaniya. Nagabantay siya sa tanan niyang kabukugan ug walay usa kanila nga mabalik tubag tagamtama ug tanawa kaayos sa Ginoo. Ang daotang mga buhat nagapatay sa daotang kaw ug ang mga kaaway sa matarong nagabayad sa ilang kalapasan. Apan ang Ginoo nagaluwas sa kinabuhi sa iyang mga sulugoon ug walay mahulog sa kalapasan kanila nga nagadangog kaniya tubag tama ug tanawa kaayos. Ikaduha pagbasa, tinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Tungod kang Kristo, pag tinuhuray kamo mag-asawa, tahura og sundan ninyo ang inyong mga bana sama nga nagnakod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kaya ang bana mao ang ulos sa inyong asawa